Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Askanusan mga bangsami di makamantay si sangay abinjutanob salam na miskano pamangin nami ko Allah ba din mapipiyagin na niyo bulungan wala sa mga sakit yo turo wala sa mga tayo babalibad na mga ulama sa mga nguda na bad na makatuon sa mapiakapagintaw so mga murit na makapangadi sa Saudi. So, kenapa makamurit na batin na makatuon sa mapia kawiyag-wiyag si sangkay dunia. Itataros tano mga bangsami ang otua di tano kapsamaray sa tano si ko kapagintaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kau ba tano ba na tipasalan at tungan niya di tano kapasad si sangkay bulan na Ramadan. Sa tano na kaya bulan na Ramadan insyaallah na siya tano pagkala sa oras tano. Si ko mga pedaulan-ulan na kapamang daop manuto, si ko mga ba ini na mga madrasa na di tanong pa katayo. Si tanong ito may taman mga bangsami sa ito kaya pa tayo Abu Talib. May tayo panso Khadijah. Nalit na kernda no Rasul. Isa ko da sirampan matay na makakulong yan siran si Kawidakal. Nagira atamok na si ko Khadijah. Nagira awidakal si ko kapmbesto sa uno mga tao. Kaya tuwa kambina sa Irano. Napakaranda ko Abu Talib. Namisa ba pero mga bangsami. Nagyang tuwa tunganay kaya pakawidakal yan na luminyo. Si ko mga lulut yan na ba ni Saqif si sa Ingdatoy. Yang ada yang dapat mga bangsami na iman doon na miya kalala university sa madakla murid sa iman to mga Pilipino. Na ko miyaw na mga bangsami na sumiyong sa suraso. Sallallahu alaihi wasallam. Ngayon na baka lokalo na makatuon sa kanda niya. Ang magaway chiko aga mga parateya. Guru makauma, Allahu Akbar. So mapipikir yan na miya sopa-sopa. Dera parate, dera nunuti. Rini nga sa irapan, kino ira nakasandagan. Kino ira naradawat, pilaba da ira. Taman sa kaya lito sa naruguso palo niya. Nauna ko na miya so yan mga bangsami na makarandas isang ito ako. At taga kayo. Nakarurungawan o bapa yan. Nariyaw to na gagaw. Nasiyungan niya ang so adas, natigyan na waiting nga sama kanya. Inuita ni Hatamr. So kaya kawaon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam pagamay niya natin na bismillah. Nagiti tabiat Rasul. Nagiti tabiat ka Muslim adad na kinaka paginoman ka enon tabu na bismillah. En bismillah su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agi so adas na Christian. At yan na nga namin yan. Yan nag-iagamak namin taling umakan. Nabili ako Allah Nabi. At yan na kengak na nanambuk ko agamami. Sa ikwagamo Isa alaihi salam. Ito sa Injil. Amirate. Asa sa kata amirate sa oraso tumhabang sa amika subo sa oripan aso adas. Nauba sa mga pipiataw. Bilang tadi, mga pepe bangsa, mga laitamok, dan namirat ya. Agyanan bu ambu imababaliya sunat. Sunat Allah sisa na ikaw yaguyag. Ayap kaswaya na so kurang sa kawayagan, mga miskin, mga mustadafin.
na aya penggeus ku benar. Yang ada na mga alaitamok, yang ito mga barabangsaan, mga alay sukay, nauna ba sa laka malmako ni puso. Okay, nagira mo mamaya katuon sa malmako ni puso na di katuon. Okay, niya kalilid na kaalangan so pagaltan niya na gusto pagaltan o parateya. Kaya makaalang ko pagaltan niya na gusto pagaltan o parateya na sutamok yan, so kada to yan na gusto bangsa niya. Nagyanan mga bangsa niya, mga urip na Allah, may kawida kalo rasul. Kadi pa kasi sa maka, di lang pa kasul. O dang ulalan si komentar. May sawa pero mga bangsa niya, mga urip na Allah, na may kauma so Jibril. Pero Jibril, abak ko kiran tubak na nga edo pala. Yang na type na mga palona na may mga puro-puro. Hira so miyo ko nakatutulungan ka baba. Nagira paninang amayaw na normal so climate sa. Samsung so mga loks ang mga lulubay ilaw sigira may sobra mo tamayaw. Tira ito bakak ngira na nga ipalaw tigo Jibril. So Rasul sallallahu alaihi wasallam nasabab sa kay kapian niya ni puso o kapian niya ni parangay. Natiga na di. Kau bakalo-kalo na suwala na anay buwat tayran. Riskian siran wala sa mga wata asiran magawid ko agama. Nagyanan mo imababulya sunatan. Ugyan ato miya ka darwa ka amama. Nau ba nga tika puno na kabad? Di ka pakay. Kapakayad na wata yan na mabaluya ulama, mabaluya bara agama. So Rasul sallallahu alaihi wasallam nakatawan wala kapya niya ni puso. Kaad na haditha mi aloy at na inna Allah nazara ila qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin anqa wa anzaf. Mana niya na ay may ilay wala pinakalumpi wa puso na sulumpiyo a puso Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahu nabiyan wa rasulan. Nabiyan lo Allah nabi. Nabiyan lo ibn Allah rasul na khatamul anbiya wal mursalin. Muri-puri nabi. Bagaimana niya kapya puso. Oriyan niya na inilay Allah so puso lang na puso. O inad no Allah pagadinan no Allah dap mama pagadinan no Allah. Na miyo mo Allah milay Allah pinakalumpi wa puso ko oriyan no puso Rasul na puso mga sahaba niya. Puso Abu Bakar, so Omar, so Osman, so Ali, so Zubair ibn al-Awam, Talha ibn Ubaidillah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Faja'alahumullah wuzara'a wa ansara nabiyillah. Mana ni Nabi Allah sira ni mga sahaba, sira ni mga wazir, sira ni mga pagugub ko Rasul, lagi mga pipepos. Nadingan ka pa kaya mga question na Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalata. So Allah ki program san. Amia Nabi Muhammad na mga sahaba niya so Abu Bakar so Umar so kada na mga sahaba. Nadika pa ba question na nadika pa kay o mga pananay ito kasira ni dapagunaan tiyazkian o Quran ang mga pipi puso, mga pipi aman. Yan ang mga bangsa miya mga urip na Allah. May nga ako lang sa Rasul. Di nga siram pumuno Jibril. Di nga baya. Bakalo-kalo nang bobota sira. Sa mga pipi aman. Nalagid mo mga tao sa Makkah. Nadadupulis. Kaso Abu Jahal pinaka Piraun si isa kaya Rasul. Namin bota sa mga piya mama kuman terasu Ikrimah. Allahu Akbar. Sebab musuh Abu Sufyan. Nabami ati na mirat ya. Namin bota sa datu amaungangan aso Muawiyah. Ayan mga bangsa mi mga urip no Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na Oman miguris ko kapagin taon niya na nakakuna-kuna. Napipikiran ka sa kamang mo punulog wa mo Allah. Nagira na ini sa paraka.
Nadi nga ina mau basir ka kisabab akaperatiran. Igira na diulon ka, napi ang musyatan ka, napi kutbaan ka, napi ka pingay ka pangusyat. Nadi nga pipikiraw para ka kisabab, o basta kay tegu ko po posuiran si ikuturuan. Kaya tegu ko turuan si ikuposuiran na so. Gira na siya gadan ka, sungaw sa masjid. Pasambayang ka. Yang ata siya gadan ka mga tao, mga driver, mga payong-payong, yang ata mga tao di iro mamaguntod-untod, sambayang tanong. Giyutisangan ka. Okay, nasukap sambayang iranak na pangasangan, kasangan nutuwal. So Allah, itigo ko, hidayah si kotor ang mga kusiran. Nadi nga po kao idakal. Kapya so, Rasul sallallahu alaihi wasallam na, ipsig da'wal. Igira mga tuwa, ipanulong niya sa agama na daparatiyaon, napa kalubay-lubay pa mikiran niya, na diturugan, na dikira karata ginaw niya. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mana niya na, sakay pinulun ka sa agama Allah, na di nga pagawid na akal. Kaya turu kiran, ay teu kira hatoroa, nasu Allah. Naisangan ka na, patero ka, na pendua ka. O sambayang tano, puasa tano, gimikiniwa nga na galbaki amarata, na pangni ka pangwal, ay Allah na turo amasira. Nagyan ni siya o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So doon ka parati ang mga tao sa Taif. Nauriyan yan na bayaran piyagi iso-iso, kung kino era naradawa, pilba daerah, piyang apapalian, niya kambalingan. Asumi yung kayo namin dua. Allahumma ilaika asku basti wa huzni wa da'fi wa hawani ala nas. Mindu ataman sa ang kapisa kaposaduan niya. Na ayamala ini pang niya na turuon siranol. Kenapa ayap yang niya na pulang siranol? Kaya ini pang niya na turuon siranol. Na bamiate ko riyan no fatho Makkah. Na miya pagsiya si Rambo. Na riyan na teoro siranol na mibubalo mga Muslim. Mga bilata dia, mga Muslim, nagyanan mga bangsa niya, mga oripnulay, sunatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, namapitan na aplis ka sa tanong na Laylatul Isra'i wal Mi'raj. Balasan tanong Allah sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.